karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Lulas Boy. Lagi. Gipakyaw. Uy, naunsa man ka? Mura magkag nagtama. Grabe sa di mo la, uy. Tama, gyud. Nagkatawa na sa siya. Hoy, Matiyo! Hoy, Matiyo! Oh. Hoy, Matiyo, naunsa ka, Lola. uy? Lola, sorry. Na-distract lang ko. Basta kay mao na to. Gipakyaw niya atong babayhana ang among tinda ni Jo nga mga prutas. Tigali, manghatag tog siyang mga prutas sa inyong opisina. Niundang naman siya. Uy, mao ba? Unya, kinsa pa imong gipuli niya nga wa pa man is Jo? Doon na lang unay acting secretary. O naramsad Simon. Abi na kung imong gipulihan og lain. Why? Kang Jo na to nga position. Lagi ba? Sige na. Pagsugod na mo og tutor ni Jo. Lola, manihapon sa ta, ha? Excited na sa gay ka? Aw. Oh, smile siya. Sige na, pag-ilis na dito kay ako nang ipaandam ang lamisa. Okay, Lola. Anong na-mesmerize mo ko sa iyong katawa? Ug sa iyang pahiyom. Oh, unsam ning nahitabo na ko. Unsam ko? Milagro lagi nga daghan kag Jo karon, Mateo. Dagko ko kay katawas, Jo. Sorry lang. Ay, okay ra, Jo, oy. Lain sa dili ka mo katawas iyang joke, mapahiya unya siya. Bitaw, ayaw sa ko ipalaw, Jo. Sige na, oy. Kaon na tagtarong kay mag-tutorial para ba mo? Karon pa ko nagklaro siya, Tsura. Di man din siya patik na. Gani, doon na siya'y lahi nga beauty. Kung matarong ng yun siya gam... Ihinay pagid kayo ko, sir, uy. Okay na. Okay na. Why problema. Take your time. Mahanas ka na lagi kadugayan. Tanawa ko na, sir, kung sakto ba niya akong gitype. Sakto rin. Dugay lang na human. Sorry, sir, ha. Hinay gyud kay ko makaton good. Hindi man good. Fast learner man good ka. Muagwanta ka kung tudlo ni mo kung hinay ka makaton. Jo. Sir? Never mind. Sunod na lang. Sige. Concentrate lang sa isa mong typing skills. Sige. Pwede na ka mo balik sa mong kwarto. Dito na natin was practice. Okay, sir. Okay. Saan ko? Ako na may dili relax sa presence ni Joe. Karoon pa mo kung maingon ini, sukat-sukat. Wa pa mo ipapahingan, nakatarog na ko. Ban ba gani, kung lang maghubos ako matabangan. Pero, wagid ko ka-feel o ingon ini karon. Na-attract ako niya. Ako ra ba ka ni una sa? Pero, nganong mura man og akong na-feel nga nagsikitan ako si sir nako. Ay, 'Ay, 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 'Ay,
Pero, mura man gito eh. Namarugbi akong balhibo, ani. Ano man eh. Matiwas akong practice og type eh. Usa may gusto na maisulti. Murag kanina na magagsig liko-liko. Problema? Di man. Pero, nahasol ko. Problema na kay nahasulgog ka. Ambot bitaw. Pero, di sad. Lausa na lagi nag-istorya aron nga to masuta kung problema na o dili. Ha? Bahin sa unsa mo din ha? Bahay ni Jo. Toyong. Bahin ni Jo. Ngano? Digid mada? Wa gyud ka kuha? O maglisod kag bakwi ni titala? Di na mao. Aw sa man eh. Ako. Ha? Habi na kong si Jo. Ikaw di eh? Si Jo lagi. O ako. May nahitabo ninyo. Bro, adto ko tas gawas kay sumbagon ti ka. Unsa man gid ay ba? Klaro ha? Mao na siya. Unsa may imong ikasulti na? Unsay imong ikasulti? Bro, na-fall ka ni Jo? Woy. Na full good. Unsay wa? Kanang ni mong gisulti, ebidensya na. Wa sad oy. Unsay wa sad? Na-mesmerize gud ka sa iyang katawa. Uha? Mesmerize gyud ang word nga imong gigamit. Liman kag na-mesmerize? Aw kon kanang Na-mesmerize! wrong use of Oh my words goodness! ang tingali ko. Ha? Unsa? Wrong use of words. Unsa ba eh? Wrong use of words ba? Gikan to si mo kasing-kasing pagkasulti ha? Og naibaw ka ba? Nga while misulti ka to, mikidlap-kidlap, nagkislap-kislap ang ibong mga mata. Grabe sa mikis na. Mura ka ninipot. Mura yung kuan, Christmas light. Tarong bro. Kuwang na lang. Di sa day. Tingali, bro. Nakalitan ako. First time ko nga nakakita ko niya nga ingon adto. Ang ato magong nailhan niya nga murag robot, di ba? Robot. Murag unsa ba? Why feeling? Idlas kayong mata. Di ka mo smile. Basta, why charm? Bisan gamay. O ya, karon, charming na si mo pananaw. Wow! Well, Wow! Lahisan ka, bro na? Lahisan. Sa kadakang gwapa diha, sexy, social nga mga babae nga nagsigi og paduding-duding nimo, nagpa-chancing, ha? Wa kagigitagad bisag usa. Ya, karon? Nabaguhan na lagi yung tingali ko niya. Pero tumboy siya, bro. Ayaw kalimot, ana. Di mo siya tomboy, bro. Usa? Dili siya tomboy. O gano'n nakaingon mag-ana? Natoy one time nga nasipyat si Glitok. Ingon siya dili siya tomboy? Wa. Pero ingon siya nga di siya magminyo kay why ayo ang mga lalaki. Ano? Hmm. Mingon siya, ana? Oh my goodness. Ano nakasulti mo siya, ana? I mean, inaana na mo ka-close ka nun? Mag-istoryahanay na mo? Kato na kong time nga gikan mi namalit og cellphone niya. Yay ka. Wow ha? Imo pag sige palitan ng cellphone. Hala ha? Grabe. Natural lang kay need na niya. Wala bro. Na-drawn into her na gid kaniya. Asa gug na una, bro. Ay, di oy. Klaro panis tinaw panis klaro. Dili ni siya kanang git-git pa sa alkitran. Mao na bro. Ha, nag-self-denial ka pa lang sa pagkaroon. Ha? Ano ba? Atik-atik ba? O di pa lang kunuhay ka sure sa imong kagalingon, char. Pero I tell you bro, ha?
I tell you, mo na, padung na. Ana na pingon. Kung mauna, ako na siya papahawaon. Unsa? Si papahaon, yabag na. Ngano imong papahaon? Kay mo pa doon fall niya. O si padung, na-fall na ka. Oh. Fall na. Tagak na ka. O kay na-fall na ka, maglisod ka naghawas. Ang buhata na lang at timanana. In-nurture na nga feeling and make sure nga mahimo siyang angayan nimo. Bro, Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!